Inspeksyon sa Department of Agriculture ang naharang sa Bureau of Customs Region 10 nga mga smuggled nga sibuyas sa Mindanao Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental. Gikan matud pa sa nasod China ang maong gipalusot nga sibuyas. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Mismong si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang nanguna sa pag-abli ni ining 40-footer container van nga naharang sa mga personahe sa Bureau of Customs, Bureau of Plant Industries ug Department of Agriculture Region 10 sa Mindanao Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental. Sumala pa nga gikan sa Xiamen, China ang maong container nga adunay sulod nga onions nga miabot sa pantalan sa Taguluan ni atong May 26, 2025. Smuggled. Kasi based on, wala naman nag-lodge. There was no lodgement, no entry lodge for this one. Pero may derogatory information from the BPI, kaya namin na-trace din ito. Sa manifesto nga nakuha sa BOC, gideklarang instant noodles ang sulod sa maong container van. Sa unang lantaw daw normal lang ang mga karton nga adunay sulod nga instant noodles ang karga ni ining 40-footer nga container van. Apan dihang gibuksan na ang mga kinarton, mitambad sa Bureau of Customs, Department of Agriculture ug Bureau of Plant Industry ang sinako nga mga smuggled nga sibuyas nga gikan sa China. Sumala kay DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr., dili na bago alang kanila ang susamang modus. Gani, pipila na ka mga susamang kontrabando ang ilang naharang sa pantalan sa Manila. Meron kasing similar containers by the same company na nahuli sa Manila. So ngayon, tinrace natin ngayon, tinawag sa all ports technically kung meron pang mga container na galing dito sa kumpanyang to, lalo na nagagaling sa China, paki-monitor lang. At yun na nga, salamat sa customs. Ang maong kontrabando, gibana-bana ang mukabat sa 25,500 kilos o adunay market value nga kapin 2 million pesos. Sa karon padayon ang ginahimo nga investigation o case build-up sa DA, BOC o BPI alang sa pagduso og mga kaso sa mga nagpaluyo sa maong smuggling. I'm sure ginagamit yung pangalan ng mga kumpanya niyan for a fee. No? Kaya mag-ingat din yung mga yon. Sa ating bagong batas na anti-agricultural smuggling, kasama dyan yung nag-import, kasama dyan yung nag-broker, kasama yan pati yung truck driver na nagdala, kasama dyan yung nagbenta. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.